and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. So, kining kuan ba? Napakikwarta da? Wa na yun, Tor. Murag laay da ang wala sa kwarta. Sumaya tumbuhaton na ni siyo. Lisod mo sa kayo magsaligtan ni Padre Darwin. Bangag sa ilo. Oh, come on. Ay, kamala ka. Magita lang niya tayo diskarte. Nga magkakwarta ta. No, uy. Lucio. Uy, present. Uy, si Dindo siyo. Niya paingon din eh. Unsa nam sa kay tuyo ini tawhana. Bangag sa ilong. Oh, come on. Niya ko, Paulo, Lucio. Kaya doon na lang ko ipangutanan ninyo. Bayan sa unsa man na din. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kuan manggod, nakabantay ko nga dali ra kay nasuod ba ninyo sa Mirasolog si Reming. Sa inyo gihimo nga mga pamaagi nga nasuod man dayon na ninyo sila. Oh. Kuan, more din na imong pangutanan din. Simple question. Simple na kayo na nga mong gihimo, amora na silang gitagad, mihay minila, maura na, di ba siyo? Oh, come on. Oh, bitaw din. Mao na. Kanang, maura man na among gihimo. Igo na to silang gitagad, di ba, Pao? Maugyod bangag sa Oh, ilong. come on. Pero kuan ba, nahinomdom ko nga yatagan ni mog chocolate si Reming. Unya, lipay kay siya. O unsa man tong klasiha sa chocolate gihatag niya? Kuan naman to, kanang homemade naman to nga chocolate, kanabang bratohon, nga hinimo rin nila ni nang dikyam, makapalit ra ka ato sa ilang tindahan, inigagi ni mo sa iskina bayang, nara diha ang ilang tindahan, paborito mo kay ito ni Reming, bangag sa Oh, ilong. come on. Pili ka. Naay chocolate. Nasa'y tira-tira. Hindi ka tira-tira. Kuan. Nganong Gawas suhito man kay kas paborito ni Reming. balikot siya kay uso ato ni sa unang niya paborito, yung tira-tira. Ang in English, tira-tira. Home. Actually, suwito magyug ko sa ilang pamilya. Din kay silingan na bayan mo na sila sa Nigeria. Bangag sa ilong. Mao ba di ay? Suwito kay kuha ng mga nagsunang si Mirasol Reming. Uy, bangag sa ilong. Bueno. Sige. Ni ako'y tanyag ninyo aron nga makakwarta mo. Uy, na. Tagal dumog trabaho. Yay. Oh, come on. Unsa man na yung trabaho adin? Nga magkikwarta mi. Sayon ra kayo ang inyong trabahoon. Unsa man na din? Yun. Unsa man na din? Tabangi ko ninyo nga masuod na ko si Reming. Unswa? What? Bangag sa Oh, ilong. come on. Kaya gano din? Gano? Di pa rin mo suonan ng Reming? You will make us bridge over troubled water? Mabitaw nga magpatabang ko kay matag kog premyo ninyo kung masuod na nako siya. Mo ba day? Oh, Sa ato pa, di day mo suod ni Reming. Pero sayan na din na ako'y nahunon ang paagi kuno saon. unsa man? Kung musunod ka sa among tambag, makaayo kanin mo. Unya, tabangan pa yun ka na mo. Ha? Unsaon lagi? Kung ako pa ni mo, si Reming nalay pangulitaw, he. Bangag sa ilong. Come on. Ikaw ba? Hinanggaw man ang imo, Paulo? Oh. Ang gusto na kong mahitabo nga, masuod rin ako si Reming. Mauro na. Oh, come on. Aw, di man naliso din. Tabangan ka na mo na. Oh. Dali ramang suoron si Reming. Unsaon lagi? Kami bahala din. Kami bahala ni mo. Pero, mangutanaw namin ni mo. Unsa man? Pila may ipremyo ni mo na mo kung magkasuod na mo si Reming? How much? Niguro, gida. Hatagan tamog 5,000. Wait, kagamay ko na din bangag sa ilong. Ha? Very little. Little na. Pila man din yung gusto rin ay? Tagay lamig 20,000. Kay amo din ang trabahon. Bangag sa ilong. 20,000? 20,000. Naku agod! 200. 20,000. Kinahanglan man ta og props ana din.
Unya ang profession fee pa namo. Tungaan paguna namo ang 10,000. Ubang silong. So, kinahanglan pa yun ng... Kinahanglan pa nag-props? O kinahanglan, oy, kanada mo palit og chocolate, perfume, o unsa pa na diya nga ganahas babay. Kinahanglan man na mga silong. Suna di ay, no? Oh, sugod. Come on. Gusto si Arturo, si Paulo din, si Ostos Paulo. Sul. Sakto na ng 20,000. Kay, mo pa man ang tungaon. Muna, We will make it happen. Sige. Muhatag ko ninyo advance nga 5,000. Punaan raw niya na nako kung matuman na ninyo ang akong isugo, ha? wala problema din. Kami mo'y bahala ni mo. Bang nagsilong. Come on. Unsa ba ka ng kalakiha, Jere? Nga ikaw may pasaksihon ni Ellis na itabo ko no diya? Ayambot lang. Wa kong kasabot anang tauhan na. Ganong ako makay pasaksihon nga, wa mong ko'y kalibutan, ana. Husto. Basin og nagsalig siya kay kauban may simbahan. Simbahan man may. Suod sa may simbahan. Unsa man gyud na hitabo anak niya, ha? Ay, wa lagi ko kahibaw. Pero, ay, minimo eh. Ayaw na ninyo nagtubay, eh. Wala na'y kaso. Daghan mo nag-atraso na si Elio sa ahay ko tungkol kay baldituhon mo na siya, baldituhon. Murag ikaw no. Murag dig ikaw. Iyay. No. Iyay. Pero ngano man na be? Nganong sagad sa mga lay minister, mga maldito man na? Uy. Ba ini eh. Di tanan, uy. Di tanan. Di tanan. Ako di eh. Butan ko. Buutan sa mga mata? Iyay. Ay, oo, buutan man jud ka, Jer. Lama. Pero usahay, badlungon lang. Haway, salamat. Bawi na. Kailan sa agog ko nagpabadlong ni mo, Tintay. Loyal kay ko ni mo. Singan, unsa ka nako? Loyal. Agay lang sa jud oy nga loyal ka nako. Loyal ka Kay kun mahibaw-an ako nga nagpakauwaw ka, kuhaan gid kasi mong kanang dila di mo. Dila. Kuhaan gid na nako. Ay, kuyahuan ni mo eh. Kuhaan ko ni mo dila. Ay kuhaan gid kag dila, Jer. Unya tuslokon pag gid ako ng imong kalibutaw. Grabe, brutal. Ay, siyempre. Gabihan mo nagkomedya, Tintay. Grabe ka kang nagkomedya. Oy, wa ko magkomedya oy, Jer. Hoy, paminaw ha. Kung may bawan gani na kung nagbinoang ka, angay lang yung, ikaw no? Ayaw na lang yung pagpakita na ko kay magmahay yung kastibok ni mong kinabuhi, Jere. Na. Hapit na gito. Ay, gaini eh. Isog na ba kinistintay da? Basin og mabulilyaso hinong ko ini. Nagbagot-but ay. Kinahanglan nga, ako gining mabadlong si Ili. Dayon mo, Pau, Los. Paulo Glosio ba? Dayon. May buntang ni mo, tay Jere. Jere. Nganong sige magkakasipya tong tatay nako, Pau, Paulo. Come on, bangas. Ay. Banga, bitaw. Kuan maligas mo kunya kung dila tay. Pero wapa man ay kaso, Jere. Nga tawgon kag tatay kay maguwang pa maguga na mo, God. Lisod masal kayo og tawgon teka og tiyo. Mas nila din no paminaw, di ba? Uy, Paulo! Lucio, kamu di ay? Come on. Hi, Ming! Ming! Iring? May kay nasuroy na sa din sa amo. Musore gyud miming kay malipay man mi nga makakita ninyo. Labi na akong mga maanyag nga mong bisitahon. Ubang nagsailog. Come on. Hoy, Paulo! May kay ni astatay ha, o makadungog yun sa inyong tubag nga akong ipangutana ninyo. Uy, yeah. Wa kay gihusay rin ni Riming. On Bradjere, wa kay gihusay ha. Sa man na, Ming? Kamu bang duha ba? Sayo man gyud mo mamisita dinhi. Uy, sa man gyud. Prangkahi ko nung may ugsulti. Na amoy plano nga mangulitaw na mo. O inamigura gyud ning inyo. Uy! Come on! Kuyawang pangutanahay. Wa may break, way cambio. Siyempre! Tubag na yun. Samtang naas tatay nga naminaw ninyo. Ako'y mutubag, okay ra ba, Ming? Oh, okay. Sure. Come on. Ako lang mo tubag, Paulo. Ako, Aning.
Sa tinuod lang, wag may plano si Paulo nga mangulitaw ninyo. Muna'y prangka-prangkang pagkasulti. Inamigo rin yung amo diyan ninyo. O wanay pakapin sa among huna-huna. Way pakapin. Way lain tumo. Pagkapin sa kinamos din ay pagkapin. Bangag sa ilong. Kana, mo na gusto na kong madungogi ka ninyo. Tay. Atay na sana. Nakadungog na sa ilang tubag, tay. Maayo noon. Kay wala may plano sa akong mga anak. Lami asmal, tatay. Pero, Brad Jerry, Brad. wag kay gihusay ron. Wala. Bitaw. Birnis akong hiring. Karong gabi. That statement is subject for change without prior notice. Oy. In English mo to. Unsa ba sabot anak Paulo? English mo Ang to. buti pasabot ato, Brad, pwede pa na siya mausap kung way mo reklamo. Mo na ibinisaya to. Bangag sa ilong. Mo to ibinisaya to. Sa ato pa, doon na gini may plano nga mangulitaw. Depende, Brad. Basta way hearing ron. Basta wala lagi reklamo, mo reklamo. Kaya dahil mo reklamo, wala ko sayang itas lupo. Walay mo post. Pero naibaw man nga di ka mo reklamo. Bangag sa ilong. Hala, di ba ganas tatay nga doon ay mangulitaw na mo, Paulo. Uy, tinuna, Brad Jerry? Kuan. Kanang kining. Ay! Pero Brad, kumusta naman si Brad Il? Kuan. Kining. Okay naman ko ba nga mangulitaw mo sa akong mga anak ba? Autor naman din na! Bangag sa ilong! Basta, Come on. di ko gusto nga binuangan sila kay mga pinangga makinin ako sila. Dali, Wala. Hala! Musugot di ay katay nga mangulitaw ni sila na mo. Naaran ninyo, Remeng. Kung makauyon mo ng mga tauhan na, yung mga dagwayang kayo, away lang na ako. Well, problema na ko kung kinsay inyong pilion, away lang na ako. Huwag na kung ganahan ni mo, Brad Jerry. Brad! Lupon, Brad. Minister Brad. Andro, lagari, duwal. Kumusta, Brad Ili? May juga kang tao, Brad. Hahay! Tatay baya! Maglibog mo tayo ni niya. Unsa ka tinuod, Mir? Kasluno naman yung kuno mo ni Dindo. Di ba nangutana naman ka na ko, anak, Paulo? Murag nalimot ko, Mir, kung nakapangutanan na ba ko. Kay maom gunay pirming isulti hisab ni Dindo drin na mo. Bangag sa ilong. Sultihan ti kas tinuod ha, Paulo. Ako og si Dindo wa pag-relasyon. Ha? Og wa sa ko'y plano nga doon ako'y sugton. Uy. Unya magiskot na hinunog kasal nga wa pagani ko'y tao nga napilian. Mo pa rin, Mer? Oo, Pangag sa ilong. Diligi na tinuod nga kaslo na ko, no? Pero, Mer, ay laglain na nga akong mga pangutanan ni mo, ha? Ngaon sa man? Unsa man yun, na ba kay pagbati ni Dindo? Ganon abot man ka ng mga pangutana, ha, Paulo? Gayod lang. Naintriga manggug ko ninyong duha kay nabaniog baya sa tanan din sa ato nga kamo na kuno ni Dindo. Gani, di malilo nga suod na jud kayo mo karon. Bangag sa ilong. Bebe. Tagaan ako no, be. Unsa may imong paminaw? Naa may relasyon o wa? Murag maglisod jud og tubagan na, Mer. Murag duna, murag sagwa. Bangag sa ilong. Onya, asa may imong tuhongan sa imong una? Ang naa o ang wa? Ang wa, Mer. Maayo kay nakatag-ag yung kapaw. Wa gid lagi may relasyon anang Dindo. Suod lang gid kaayo mi kay ako ganahan man sad ko niya. Usi ka nahan, Mer. Isip nga ako siyang higala. Kay buutan man sa das Dindo ba? Makalingaw sang ika-istorya. Mura sa kog ikaw, Paulo. Murag dako sa ni kalainan, Mer. Unsa may kalainan ninyo, be? Dako may kalainan ba? Unsa lagi? Kuan sa tinuod lang ba? Dagan kayo gisulti si Arturo nako bahin ni Dindo. Gani, di gyud to siya gusto nga si Dindo ang imong pilion. Bangag sa ilong. Murag na intriga gid kayo ko anang imong mga gipanulti, Paulo da. Mer, sekreto lang ni nga to, ha. Ug nara na nimo kung motuo ka og dili nining akong mga revelasyon nimo may tungod sa pagkatao ni Dindo. Sige ko no, Paulo. Sultihi ko no ko kung unsa man ang mga gipanulti ni Arturo diha nimo bahin ni Dindo. Andam na ba ka, Mer, sa akong mga ibutyag nimo? Andam na ko, Paulo.
Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!